Hello guys, what's up? How's your day? I hope you're having a good day. By the way guys, last week ang laag ko sa southern part of Cebu, Mao ang municipality of Mualbual. We're in famous na siya sa mga diving spot, snorkeling areas na asa chay katunda ko kay nga sandbar no o shoreline mao ang basta ko. Kana nice kana siya, famous siya ang lugar. And shout out day ko no sa Paonilan clan na akong gistayhan during my 2 days vacation sa Mualbual. Thank you so much Ate Mai and Miss Pates, thank you very much sa inyong warm accommodation and family-like gesture no na inyong ipakita sa kwa. Thank you so much. And for today's video guys, ako i-feature ron ang usa sa mga tourist spots sa Mualbual nga do nga dili pa kay siya sikat mao ang Busay Cave. So going to Busay Cave, you have to traverse the downhill and the uphill mountainous side sa Mualbual no. Gikan siya sa Balabagon Highway going to Busay, Barangay Busay. It's about 5 kilometers. And then kung maabot mo sa Busay guys, you need to pay the parking lot. Kung motor lang is 10 pesos and for the 4 wheels is 20 pesos. Nasa siya entrance fee. For the local tourists, naa siya about 12 pesos and 50 centavos yung entrance fee o 20 pesos plus something para sa mga foreigner. And finally guys, niabot na kita sa Busay Cave. So sa entrada sa Busay Cave, makita nimo ang crystal clear water, grabe ka blue. And super cold, bugnaw kaayo, bugnaw pa sa inyong relasyon ang tubig. Pero once nga mosalom ka guys, mawala ang kabugnawon. Muinit siya, ni ana siya ka-amazing ang ilang water. And actually sa gawas medyo gamay siya tan-aon pero naana siya dako kaayo nga room bay tawag ana niya. Basta naay dako nga hawan sa sulod. So wala kay ko actually ni explore ana niya kay kuyawan magud ko basin na ay mga bitin or something. But if you like to explore gyud sa sulod sa dakong hawan sa cave, you need to call a tourist guide or something, a guide. Actually naana yung mga guide diha, you just inquire sa mga tao sa mga actually sa gawa sa cave na ay mga tindera o tindero nga namaligya, mga sari-sari store or any kinds of food. Kung gutomon mo, makapalit ra jud mo diha sa gawas. You can ask someone nga mo guide ninyo kung ganahan mo explore sa sulod sa cave. Alright? This is something you know kay normally basta Mualbual ang ato man ma-inject sa atong mind. It's more on the basta ko or kana ilahang white sand and beaches. But actually naa sila gyud kani akong gi-picture ang cave which is ang Busay Cave ning ana. Okay, so naa na tay laing alternative kung ganahan ta magpadagat, kung ganahan ta magpabukid, naa na tay panglaagan. As for my personal experience guys, if you're going to ask me, so dugay jud ko ana ni tugsaw sa tubig guys. Dugay ko ni salom kay sa tuhod pa lang gakurog na gyud siya kay grabe kay siya kabugnaw. Pero akong giagwanta ni sawom jud ko og na-amaze. Mao lagi ta akong giingon, na-amaze ko kay nawala ang kabugnawon. Na nahimo siyang marag na init ako ang pamati. And very refreshing gyud. Lamig kayo ang tubig. And during that time di ay ni anak og Easter Sunday, so mag-expect you know nga dagang mga local tourist, even na ay mga foreigner nga ni anak. Okay, of course kay holiday man wala may mga duty, it's time to relax and to enjoy the moment. So dagan yung mga turista nga ni anak anang cave. So as you can see sa video nga medyo dili siya ni anak nga crowded jud, but naa siya mga tao no. But so mao to dili jud ka mabalaka guys no kay luag jud kayo ang sulod. So during that time ni decide ko nga musulod. Kaya nakita mo ko lucky no nga naa sa sulod, batan-on siya actually. So as a turista, kung nakikimakitan nga local, kung ganahan ka maka-learn or ganahan kag mga information about the place, so dili jud ka dapat maulaw mangutana no. So mao to sa sulod sa cave nag-istorya mi kung unsay background ani niya, unsay history ug unsa pa gyud ng mga naa sa sulod. Kung naa ba nay waterfall sa sulod or unsa ba ni siya asa man gyud ni nagikan ang tubig. So mao to nagka-istorya mi and then yeah, mao to. Then human mo istorya no ni murag feeling awkward man kay kamiran duwa na sa sulod ni gawas din ko no kay basing unsa pala istorya ni Ate Mai og ni Miss Pates. So ato siya ni gawas ko o nakigbanding ko sa Paunilan family. Thank you again
guys sa inyong warm accommodation. Very friendly. Nalingaw jud ko sa akong 2 days vacation with all the song kay grabe namang video kay with all the foods kay daghan kay sila og kanang celebration, daghan og mga dagang naay birthday, naay fiesta, naay bunyag ni ana. So timing jud kay akong pag-adto dito. Grabe na akong kabusog og ni gain jud ko og weight. Again, thank you so much Ate Mai and Miss Pates. Wa jud ko nagmahay nga nilaag ko og Mualbual. And lastly, thank you so much Idol Marvin sa free transportation ng maogi akong gisakyan. Wa jud ko maglisod pag-adto na pag Mualbual. Again, thank you so much guys for watching. Until next time nato malaag. God bless us all.